Uncle Boy! Hey! Sa magandang yeah, mga! Alright, adlaw karon nga Saturday, Sabado, Habaldu. Adlaw nga Sabado karon, pizza 25 na. Alright, kumusta mo mi amigos, mi amigas? Sa mga nagsaulog sa ilang mga adlaw nga natawhan kun diin kamo giluwag isik magikas bilahan sa inyong ginikanan. Ay inahan ra di ay. Tama man gihapon. Giluwag isik magikas bilahan sa inyong ginikanan. Sama day mo gagikan, bangag. Bangag kung sisaryan ka, bangag yapustian. Kini ang inyong boss kay Gala, boss kay naglingkod taas gamay ko mo barog ang inyong Uncle Boy. Ang siyempre ang inyong Bibi Junjun. Di basta-basta. Oh, lagi. Patay, oy. Alright. Sige dito maglangan, John. Langan ang gitkol. Gani. Basta ang bibisong na kunya. Gusto mo glod, tagaan to mo glod. Ay, ko di matag. Si boss. Si boss ba niya? Para man na sa bibisong katong gustong mo tag na unsay title sa bibisong. Hatag na ko dag clue ha. Pero dapat naka-share mo sa ani nga live. Kada live na mo ni Uncle Boy mag-share mo. Ana dahil technique, ana. Oh, that's one of the requirements. Oh, English ah. Tony mo bugo? Yes, of course. Dapat naka-share mo. Para makita na mo, share mo. Hindi wow. Ikaw na yan, tapos makatubang pa yung ka. Sakto nga tubang, ay may load na ka. Ana ra dahil na, John. O, niya ipala po na nga mong Facebook sa Labridju. Ana na siya, para yun makadaog yung ka. Ana dahil na dahil. Ana, ginagawin. Utok ba? For example, makatagna ko sa imuhang kuan, ipatagna nga title, unsa kong buhaton. Ay mo nang i-comment. Tapos, apili po din yung pangalan ng dress. Ay, lang ng number kay Tixmate mo. Ana dahil na. Ano, ginang technique, ano ko. Alright, sige. Unya pa na totoo, ha? Basta, gusto mong glad, ko'y balain mo. Ah, bugiro. Imo din ang load. Ang boss. Ang boss, nagumam dyan, ha? Wala, tani ko. Kani ba update sa ta John B? Matay damay magay. Damay ako na pandamay ni Ron. Para sa ato ang COVID-19 update. Uy, great ko na. Great. Utok ba? I-greet day na to. John, advance, happy birthday sa imong Kuya Kimbil. Ay, happy birthday advance, Kuya Kimbel! Birthday niya, Ugma! Greetings coming from your Papa Guapo! Paul Sardido and Mama Nancy Sardido! Happy birthday advance, Kim. Og update ta para sa COVID-19 kay kani adtong ni aging adlaw 46 karon ni kunhuran og tulo. 46 tulo. Dilay! Upat! Upat eh. Ang karon 42 na pound. Ginoo sa timaan 11 gikan sa Davao del Norte, 11 gikan sa Davao Oriental, 8 gikan sa atong syudad sa Davao, 8 gikan sa Davao Occidental, 3 gikan sa Davao de Oro, ug usa sa Davao del Sur. Grabe naman eh. Ingani na kita. Ingani na kita. Ma'am, sir? Ingani na kita ang atong kuan ane? Ang ato ang daily new cases? Og salamat gyud sa Ginoo kay nay 27 ka mga naka-recovered karon. Palakpakan. Thank you Lord. That's a big miracle. Gikan sa Davao City ang 23. Tulo ni ana taga Oriental.
og usa gikan sa Del Norte, palakpakan. At least na ay 27 ka recoveries. Og 1,106 na or 1,106 na ang total cases sa atong syudad or atong rehiyon sa Davao City. Ano nga ba? Rehiyon sa Davao Davao provinces. Yahak Region 11. O, na lang. Nya 460 ang active cases ginato. Ang katong the rest ana wa na nakasurvive ang uban ito, wa kita swerte na matay. 460 ha. Ang asymptomatic nasa 368. 84 ni ana ang mild, 7 ang severe og 1 ang critical. Oh no. Ano nakabog tiil ron. Nako, ang timuok Pilipinas, sa Pilipinas na nagyapon ta sa ika-number 30. Grabe, mil-mil god ang positive sa Pilipinas god kada adlaw mil-mil. Ha? Mil-mil. Ni-mil ning COVID. 76,444 or 76,444 ang ato ang kaso sa COVID-19. Active cases ni ana 50,000. Ha? 63 or 50,063. Ang total recoveries na to, my loves, na nasa 24,502 or 24,502. 350 lito gayon. 351 or 351 ang naa sa seryoso or critical nga kondisyon. Ang total sa mga nangamatay sa Pilipinas, 1,879 or 1,879. My Lord Jesus. Kuyawan sa daan eh. Nakuyawan si Uncle Boy. Nanawag si Uncle Tibor. Ikritsa din natin sila dyan. Mga taga-tuhoy, auto parts. O diya sa may EKB. Kuya na bang boss sa ikibig ko nung bulo-bulo pagbuhok no? Nangan boss, good. Nagin ang mga boss. Nga na si boss Ricky, dili man lagi bulo-bulaw. Oh, simply the best na si boss. Ana din ako. Mga taga-tuhoy diya, mga gwapong taro diya, labi na ni Boss Tibor. Ni Neil, ni Junior, ni Tagalog, ni Dodong Bungoton. Silang gwapang cashier da nga di po basta-basta. Yung nagigwapa ko la. Gani. Apila po ko no ang ilang sexy time. Mo ni si Glenda. Di po di basta-basta si Auntie Glenda no? Ante. Og ni Rindon nakahara. Nagkasalamat ni Joby Badan sa inyong pagpaminaw ni Alex Reca. Oy! Bilanggo sa rehas na gawa ng shot memeng. Well, kininasarag inyong ubos ng kalabos ka naglingkod na. Gamay ko mabarog kini ang inyong Uncle Boy. At syempre ang inyong Bibi Junjun. Nibalik na po me. Tangin ninyo nga kung bibisongon niya. Kay, mga tag ko, uglod. Dili ni ate, tinuod ni nga ako. Atag yung kaglod ha. Ay, kang boss di ay. Pero ada kayo maulawan ta. Hindi mo kumaulang, kibata pa man ko. Ikaw kit nagulang na ka. Ang damay. Lagi. Ay, nako my loves. Hala, sige dito maglangan. But before ta muhatag og clue sa imong BB Song John, ay mo kalimot my loves ha nga natay G Detox Plus Herbal Capsule. Usa kini ka natural detoxifier nga tingtangtang sa mga toxins diri sa tong lawas. Usa pod kini ka natural remedy nga tingtangtang sa atong mga balatian og puno sa nutrients nga mo'y mopalig-on sa ato ang mga vital organs or immune system. Ang nakanindot kay aprobado sa FDA with food registration number 80715. Busa aron mawagtang ang mga toxins sa imuhang lawas nga mo'y hinungdan sa imong mga balatian ug aron molig-on ang imuhang mga vital organs or immune system. Inumta matakadlaw ato batasanon ang pagtumar sa G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakuso. Og
O karon maghatag na ko og clue. Basta katong gustong mo join sa among promo ha. Promo nga load. Tagnaon ninyo sa title sa akong bibisong. Pag matag-an na nimo, edi wow. May load ka na. Dapat nakashare ka sa atong FB nakashare ka. Ikaw. Oh, dili sila ikaw. Ikaw nga nagtanaw. Dapat nakashare ka karon. Ha? Eyes on the board, not on the legs. I-share ni mo na para kay maghahatag aglad ni mo. Alright, share ko no. Tapos, kung matagnaan nila ang title, John, I-comment lang ninyo ang inyong tubag with your complete name and your complete address para na nakailod. Ang pamagyan ni para mapilian mo. Walay kitapig-dapig sa mo stop lang ha. Mapilian lang, dili mag-load kay dili baya mo load. di kita sila lood. Dili siyang kolboy ra. Oh, nana. Oy! Regards ko no, John, si Jorin, John. Ila kan Jorin. Balig 1 port lang anang Junjun. Og ni brother and friend Baliberias da, salamat brad sa imuhang paglili da brad. Huwag ka basta-basta gid brad. Basta si brother kuha ni friend di na basta-basta. Liwat nga na ni Efren Reyes, bata Reyes. Pero mas bata pa ni Efren Reyes oy. Shout out po na to John ha. Ang mga taga-Agdao labi na ni Mary Angeli. Og shout out po ko no diha siya dito nagpa-picture gahapon ko adto no si Gigi Tuting. Gigi Tuting, Gigi Tuting. Asa may picture niya niyang kulboy be? Wala man lagi oh. Wala man lagi siyang FB kulo. Ambot niya, bisig to itago niya ita. Wa man to gitago niya ti Gigi. Unsa man ito niya ti Gigi nimo? Ibang hadlok tas mga ilagang mga ukukuban pang lang mananap. Ati Gigi, gusto ka og load? Mga tagbayo may glod, Ati Gigi, gusto ka? Ikaw, Ante, Chodora item, gusto ka glod? Dapat i-share ni mo ni nga video, I-share ninyo karon. Kayo niya. Maghatag og glue. I-greet po na to ko lang ang kugihan ko no niya nga auntie nga buotan. Si Auntie Raquel Inujo. Inujo? Mura mag-Korean. Naminaw siya. Ingon ni Kuya rin doon ang nakahara. Wada, John. Layawan na bila sama. Sige na tagay sila og klube para sa imuhang BB song. Para pud makatagna sila dayon. Dali raman ang bibisong oy. Lili lang na. Kita na ni mo na. Ha? Ang title. Leon. Sige na, be. Kantahan ako, gamay lang. Dapat kamo makabalo. Kini nga kanta rin ni basta-basta. Kay Made in Korea. Made in Korea daw ko. Ganaan mo? Oh? Ganaan mo ani nga song? Baby song. Kung itong mga ilig ang Korean dia. Kabalo ni yun mo ani nga song. Ang ni title. Paminaw ha? Kantahan ako. Na 다시 허락한다면 그댈 다시 볼 수 있다면 코리아노 내 전 구역 속에서 여보 속에서 그댈 불러 You are my destiny Good day. You are my destiny. Good day. You are my everything. Good day, boom, you talk. 이렇게 소리 없이 부릅니다.
Unya na. Unya na, nung saman mo, excited na gayo mo ba? Alay mo. Unya na na to na patag na. Oh, ganahan na to na song. Balo mo ato nga song, oy. Official soundtrack to sa kanang My Love from the Star. Balo nga. Balo nga. Hubo mo, eh. Bayo. Oy, mga taga-Ladislawa ko no. Inga ni Kisa John? Ate Raquel. Ate Raquel. Alright, sige unya tataon ha. Kantahon to ni Bibi Junjun. Full song. Full song, Juda. Mangan. Half naman to mo ha. Hilig juga half ko lo. Ay, ayaw gini mo dun saon. Oh, nanaron. Ako na po'y way ayo. Sige lang po, way ayo. Sige, o dyan natataon, my loves. Dapat nakashare. I-share ninyo dapat. Oh, practice pa to ron. Unya na totoo dito. I-declare ang winner ko. Pero dapat nakashare. Dapat nakatatak diri ha. Sharer mo, sharer. Rani Virgie Villario. Sharer siya. Pwede. Qualify siya as our winner. Ana, day na day. Hi to Sir Will Macaldo. Kasi P1 man ka sir no? P.O. Tapad! Bulok man ko eh. Ato, P.O. to Ruel Macaldo. O, puli. Sa pulis! Ha? Ana na siya. Ana, day na siya. Oh, ana na siya. Padayon ta with our song. Paborito ni P.O.2 Ruel Macaldo. Mga pagsubok, labi na tang mga frontliners na mga policemen. Davao Police. Para na sa inyo ang tanan. Sa na mga frontliners all over the world. Angkol! Boy! Hey! Ala, ay, di balik na sa me. Kumusta ang inyong pagpangiyod to? O sabay suwa ninyo. Saan ba itong matiyam-tiyam diha? Yam mo. Yam mo kuno yam mo. Sa uban kay jam mo. Sa uban kay yam mo. Bayo. Ang uban kay alaw. Alaw. Wala ba? Wala. Bulok pod. Bayo. Hindi nga ba ng inyong kabos kay kalabos ka naglingkod taas gamay kung mabarog kini si Uncle Boy? Ang nangangin yung bibi Junjun. Ready na mo sa akong ipatag na ninyo? Sure na mo sa inyo ang tubag? Well, dapat nakashare mo ani nga video kay karon mag-declare na ko sa winner. Bayo. Unsa ganito yung tubag sa akong bibisang? Dapat i-share and like our Facebook page, ha? Love Radio Davao. Oh, ha? Gusto mo, Glod? Tagaan-to mo. Tagna nga kung ipakanta sa inyo. I-greet daw ko ng Uncle Boy, yung lovely wife na si Pearl Jabel Arcena. Ingon ni, iko'y largaw. Og ni Arnel Kabasag. Ila Kuya Arnel, walay saging dia. Saging dia. Og ni Ate Junibet Kalinga. Nangangailangan ito si Ate Junibet ng Kalinga. Og ni Johnny. Please don't. Johnny. Kayunda. Sa Kayunda family ko na call. Matsalam. Og diya sa may RC Cola, taga Toril, Lister Abrigana, Dong Soy. Nagbiyahe ko na sila karon. Ingat mo Dong Soy. Dong. Si Soy na. Og ni Jerry. Jerry de. Jerry SP. Oh, kana siya. Half lang na kay SP na. SP yun. Og shoutout ko na si ang Mama June. Isa nga lang si mong mama. Naguno sa boy bukan na. So man si Ate Joyski, we. Ate Joyski Minoris Kala na magbutang sa imong mama pod. Si pangalan pod. Bayo. Og kang Kiyo Loya. Loyola pod. Lagi.
Wash out ko na ang Catelias Bake Shop. Kang Papa Bubong, kang Mama Gaga, kang Kuya Raymond, Bong, Mane, og sa suking mga tigpaminaw si Kitkit. Og before na to na tagnaon, dapat nakashare mo ha para makadaog mo og load sa BB song ni BB Junjun karon. I-share. Okay, isa sa mga requirement para makadaog John. Dapat nakashare. Oh, dapat nakashare. Alright, with your answer, i-comment ninyo ha with your answer and your complete name and address. Dito maglangan John. Before tamo ato sa imuhang bibisong ay mo kalimot my loves ha. Ang function ha, dirita sa ato ang panglawas. Kay ang function sa ato ang kuan, blood cells, kabalo mo unsa? Mao ni ang function sa blood cells nato. Mao ni sila mo hatod sa nutrients, oxygen ug tubig ngadto sa ubang cells nato diri sa tong lawas. Kabalo mo unsa mo daon sa blood cells? Ha? Mukaon sa blood cells ang mga toxins. Kauno niya ang or dauto niya ang function sa imong blood cells. Ang pagkadaot sa function sa blood cells my loves tungod na again sa toxins. Hinungdan sa daghang mga balatian sama na lamang sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Busa aron imong maangko na maadyo panglawas, inom ka matag adlaw og G Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog! Bet, tanahan na itong makatagna ba mo sa kong bibisong karon? Atong tanawan, be. Natin yung bibisong. Pero nga da, John. Ay to, Tito Lito, Orbuda. Shout out ko na siya. Pag si Art Baginda. Sa Baginda, Alsati. Og Batoy. Family from Japanakan! Yaw, ay Japanakan yun. Gani. Sige na be, dapat sharer mo ha, dapat nakashare mo. Kay ni Ana ang BB song ni BB John di basta-basta kay kini Osaka. Korean song. Sa mga mahilig og Korea, labi nagdrama-drama na Korean. Oh, para ni mo ni. This song is from My Love from the Star. And you know, if you know the title, just text or just comment below. And with your complete name and your address. Ano ka ba makadugtag-load? Pamina na mo kay tantaw na nako ang bibisong karon. Load ra ba ni? Na dashi hora ka damyon. Gude dashi boso it damyon. Kurang ka John, kurang John. 지장계역 속에서 그 아픈 곳에서 그댈 불러 You are my destiny You are my destiny Good day Kabalo day ka John. Tadluan pag ko ni Mami Tiray na. Luan day ka mamitira. Oh, lisod mo yan. Basahon ko. Kay Silent E, maday ni. Lagot kayo. Payo. Ne, yati daga warjo yo. Nanawala, lisod no? Na, ajik sarang hamdam yon. Rugi gamay. Do, nonigo inon mori. Godorelon wanjo. Sarang hiya. You are my everything. Gude. You are
destiny. Yawa, uy. Basta-basta, no? What it all volubo. 봅니다. 안녕하세요. 안녕하세요. 사랑해요. Kabalo na mo tayo wala. Beto na nga natugin sa'yo winner karon. Tut. And our winner! Congratulations! Dapat nakashare ba yun? Oh, pag wala mo nakashare, pahuway. Dili mo, hayahay. Ang sa di ay. Pahuway. Congratulations! Ako rin yung non-school. Alright, congratulations na ato ang winner. Si John, biray John, kisay daog John. Makadaog guglus. Karon. No other than. Wala man sila ikaw na yung address. Dapat na yung address. Congratulations! Kulangan po ng iya. No, sobra po. Congratulations! Taga Jed Valley! No other than Marisa Fernandez! Wow! Congratulations! Marisa Fernandez. Ayang FB, Marisa Rica Fernandez. Congrats, auntie. Atangi lang ang load, ha? Atangi ang load, kitanghag mo yan, ha? Danghag, di ay. Oh, nag-share ka, auntie Marisa? Wala mong ka nag-share. Uy, ano na to sa mga FB, nag-share ba dun ka? Wala ka nag-share. Disqualified. Dapat, ang atong requirement, pag dili yung makashare, pilde. Disqualify man siya ko. Disqualified? Oo. May tataglayin ba eh? Wala. Congratulations! Atong laing winner kay wala man to. Disqualified. From Bukana. Iyang tubag. My destiny. Correct. From Bukana. Joyce K. Minor Escala. Congratulations. Nakashare din na siya. Tatanawan, be? Shirer una. Tatanawa Shirer. Shirer man di ay, gidi ay. Gishare, gidi ay. Congratulations. Panalo ka ng load at tangi lang ang load ay, ha? Masa ang load, John? At tangi, kidanghag ba yan, ha? Kidanghag. Ilalat lang sa load, ha? Oh, walati lang, Ate Joyce. Joyce K. Minor Escala. Oh, congratulations to you. From Bukana, Joyce Escala. Oh, kuya, magpilido. Escala, mura magtimbangan. Timbangan. Timbangan o guwan-gut. Ng bakal. Daghang salamat yung tanan. Lunes buta pohon. Magkita-kita sa FB o magdungog-dungog din sa atong radyo. 90.7 Love Radio Davao. Musunod na, dear Kuya Totoy and Lola Hubag. And of course, kini ang inyong Bibi Song King. Awa, oy. Bibi